Anak sa tricycle driver ug manidahay og bingka migraduar nga valedictorian sa Marigondon Senior High School ug bisan sa kakuwang sa kahimanan sama sa laptop nalakip siya sa mga Microsoft Youth Ambassadors. Atong sayran ang iyang istorya sa kalampusan, pinaagi nining report. Nga gayud ang paningkamot ni ining 19 anyos nga si John Flex Singkulan, human migraduar nga with high honors sa General Academic Strand sa Marigondon Senior High School. Niadtong Biyernes atol sa ilang graduation ceremonies, dili lang usa ka medalya ang iyang nadawat, kundi dugang 8 pa ka mga pasidungog ang iyang naangkon diin tulo niini may cash award. So with high honors ang average ana is 96 no. Nya kanang so far sa amuang senior high school diri pagsugod sa senior high school murag siya ra gyud pa ang nakakuha og with high honors. Matod sa ilang principal, taliwa sa kalisod, napakita ni John Flex ang iyang pagkugi. Hinungdan nga ang mga magtutudo na ang nagtinabangay aron masuportahan si John Flex. Mao na nga kami sa school namo ang amo jud katabang ani niya kay ang division office naman tay gitawag og SAGOP program nga ang aim ana is to help deserving students nga dili bitaw maka-afford sa pag-eskwela. Ang gibuhat namo sa school is naami gamay nga amount ihatag sa iya. Taliwa sa kakuwang sa kahimanan sama sa laptop, siya ang Region 7 Microsoft Youth Ambassador Leader. Ug isip pagsuporta kang John Flex, gipagamit sa tunghaan ang ilang computer lab alang sa iyang live sessions. Naglisod ko bang itag mga kuhan, resources, tagaan ko ni Ma'am Lina og kanang tablet ma'am, but ang problema ang data. So hindi makakuha na po ko sa kwarta. So ako na andrin lang ko sa school, which is pwede naman po dahil na makakuha diri o maka-live, maka-training session. Ikalima, sa 8 ka managsuon si John Flex. Apan ang iya mga maguwang, pulos high school lang ang nahuman. Busa tinguha niyang makahuman sa kolehiyo ug makapangita og maayong trabaho ug mahawas sa kalisod ang iyang pamilya. Gani ang cash award nga iyang nadawat, gigamit niya isip puhunan sa sari-sari store nga mao karoy panginabuhian sa iya mga ginikanan, samtang ang katunga niini giandam niya sa pagtungha sa kolehiyo. Busa ang damgo niyang magka-laptop, magpabilin lang unang usa ka pangindahay. Medyo lisod yun when it comes to financial, but I'm just looking forward for a scholarship in my college para mapadayon gyapon ko kay ako na may hope sa mong pamilya. Gawas nga achiever, puliki usab siya sa mga extracurricular activities. Usa siya sa mga Hero of Light trainer ug pinaagi sa pagigtambayayong sa usa ka NGO, gitudluan nila ang mga nanimuyo sa isla paghimo og solar lamps. Usa-usab siya ka magtutudlo sa gugma eskwela diin ang mga kabus nga bata ang ilang tudluan. Ang nahabilin niyang oras gigamit niya sa pagkakatikista. Sa mga tinunan nga naapiki tungod sa kalisod sa kinabuhi, sama ni John Flex, kini ang iyang mensahe. Never stop learning because life never stop us teaching. Mo na sa mga batanunan karon, ako lang advice nila ma'am is that kanang dapat unaon jud ang pamilya gid mo kay mao jud ang first na inspiration na makakabuot ka sa imong damgon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.